Mga igsuon, si Juan nga Magbubunyag gipadala aron pag-andam sa giana ni Jesus. Siya nakasaksi sa pagkasantos sa Ginoo. Ug iyang gipukaw ang mga tao aron mahigmatan nga adunay sala ug kinahanglan magbasol. Maistorya siya sa walay paglipod-lipod o wala siya gikahadlokan. Mga igsoon, usahay ang boses sa Ginoo sa atong konsensya bugat kaayo. Pariha sa boses ni Juan nga Magbubunyag ngadto kang Herodes. Klaro kaayo ang pagpahinumdom kung unsa ang sakto ug sayo. Kini buhat sa kaluoy sa Ginoo. Siya naghatag kanato og kahigayunan nga mahigmata gikan sa atong kaluya ug makaamgo nga ang atoang makalag na miligro. Mga igsuon, pasalamatan nato ang Ginoo kung ang atong konsensya nagpahinumdom kanato sa mga butang nga atoang maguhon sa atong kinabuhi. Walay sayop kung magsaulog sa kinabuhi o sa panahon sa paglipay o kanang ingon natong relaxation. Ang kinabuhi Kristiyano abunda kaayo sa panahon sa kalipay. Pero sa kaso sa birthday party ni Herodes, ana ang kakuyaw nga tan-awon siya nga usa ka entertainment and relaxation nga diin nagmanipulate sa tao sa tang pasyon o weekend sa ato ang morals o grabe nga nakapasakit siya sa Ginoo. Kung dili maayo nga ato ang pagpili sa mga entertainment, mutapos kita nga ato ang isalikway o ato ang ilabay ang kadato sa ato ang espirituhanong kabilin alang sa usa ka gitawag natong barato nga kulbahinam. Si Herodes mitapos sa kanang natong murderer, pagka mamamatay tao o dili sa pagka maayo nga hari. Ang iyang walay pagpugog nga mga pagbati sa kahilayan o ang tawhanon nga pagtahon naghimo kaniya sa paggamit sa iyang gahom sa paglaglag inay sa pagpanalipod. Bisan nakibaw siya nga hasulon ay konsensya tungod kay bituo siya nga si Juan nga Magbubunyag usa ka maayong tao pero mas nagpasulabi iya usab nga pagkatawhanon. So kinahanglan nato hinumduman mga igsuon nga bisan sa higayon sa pagpahayahay kita adunay responsibilidad sa pagpanalipod o pagpalambo sa ato ang Kristohanong pagkatao. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Ang pagbuyo sa matinud-anon nga Kristiyanong kinabuhi. Ikaduha, ang pagdawat sa sakramento sa kumpisal sa panahon nga makahimo kitag mga sala. Hinaot uta. May nagpalihog para sa katiligmanong pag-ampo.